puso kakuhaan natong inspirasyon karang buntaga ang istorya sa usa ka iladong photographer sa Davao City human siya naglusad og usa ka outreach program alang sa mga kabatanunan. Atong makauban kadtong buntaga si Sir Lowell Balangawan. Maayong buntag Sir Lowell and welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta po kayo? Good morning, ma'am. Salamat sa higayon na makauban ko ninyo diri sa inyong programa sa At Home with GMA Regional TV. Okay lang pud ko diri, ma'am. Sir Lowell, atong hisgutan kining imong career as one of the well-known photographers diri sa Davao City. How did this all start, sir? Daghang salamat, ma'am. Nagsugod kini tung naapa ko sa high school. So ganahan ko mag-appreciate og art. Gusto na ko pirmi nga involve pirmi ang art sa akong mga ginabuhat every day. Until pag-abot sa college, mas nakita nako na akong sarili pwede sa photography kay hilig ko maghimo og visual stories. Until now, giregaluhan po ko sa akong papa after ato na og camera. Then after ato is nagapadayon na ang akong photography until now na 5 years na ko sa industry. Noon pud kaayo ang imuhang page isip Loy Portraits nga dunay mga unique and creative themes sa imuhang kada shoot. Kinsa ba ang imuhang nahimong inspirasyon, Sir Lowell, o kinsa pud ang imuhang gina-idolize? Inspirasyon, siguro tanan na makita nako na feel nako na naa siya pwede pa buhaton, pwede pa nato siya tagaan ang idea, pwede pa nato siya mapuslan, or napa siya lain na magamit. Gina-consider sad nako ang akong mga for example like damgo, like akong mga emotion na gina-feel karon as my inspirations. Kay since as a visual artist or visual storyteller, mao na ang pinaka-core ingredient sa ako ang mga ginatrabaho. Isa sad sa mga ginahangaan nako kay kanang mga artist na daghan og mga ginaagian og sa ilang mga kinabuhi despite sa ilang mga nagkaiyang pagsulay sa kinabuhi, which is pinaka-example na ang depression. So mao to ang akong recent shoot is all about self-doubt sa isa ka tao. So ang naga-question siya ngano lahi ko, ngano ingani ko, ngano permi na lang ko na adiri sa sulod, og naga-exist ba nga akong presensya sa kaning mundong ibabaw. So naaba ko'y kapareha. Ingana siya ang medyo naga-question sa iyang sarili. As a photographer, unsa may imong mga challenges pod nga imong naagian, Sir Lowell, para makaabot ka kung asa man ka karon? So daghan, pero ang akong pinakadakong giagian siguro kay ang kini ginatawag na art block, especially karong pandemic. So as a photographer, need na kog ideas pero na-lockdown ta for pila ka months sa atong mga nagkaiyang panimalay. So halos nawala ang akong passion sa photography ug maski unsa na akong ginabuhat para lang mabalik lang jud ang akong gusto sa photography. So mao to. Hisgutan po natin ni Sir kaning isa nimo katumong kay dili lang gyud ka nagakuha og mga interesting and creative na mga shots pero naningkamot pud ka nga makatabang sa komunidad. Please tell us more about this, sir. Salamat, ma'am. Yes, tagaan na to purpose ang atong mga ginabuhat na butang o ginahatag sa atuan ng mga talent o ginatawag kini namo nga project tabanog. So kini usa ka project namo sa mga kaubanan nakong mga artist na mohatag og pagtagad sa mga batang IP sa GIDA diri sa Mindanao aron mapa-feel nato sa ilaha ang hope na masking naa sila sa mga lagyong lugar, makabuot nila ang ilang mga nagkaiyang mga pangandoy sa kinabuhi. So nag-start kini ma'am na last December 2019. So na ako'y teacher na naga-work siya sa lagyong lugar dito sa Davao del Norte. Iyang gistorya sa akong unsa ang mga kaagi sa mga batang IPs dito og dito medyo natandog ang akong kuan og ang murag self na kailangan nako na ako'y buhaton para makita sa mga bata na naada ay naga-care og as of karon nakahatag nami og 500 school supplies and hygiene kits para sa mga bata. Og karong tuiga nagalaom kami na makahatag kami og 1,000 hygiene kits para sa mga 1,000 bata diri sa Mindanao. Any message din po sa ating mga viewers, sila bina sa mga tao pod nga nangandoy pod nga makaabot or makasulod ani nga industry?
ang photography dili siya sayo na industry. Ang kailangan sa mo dakong pagsalig sa imong mga trabaho, sa imong mga works, andam ka unsay mga ikaingon sa mga tao or feedback sa mga tao, positive man kini or dili, o dapat mahimo pug ka inspirasyon sa ubang artist since naga-inspire pug ka sa kaubanan nimong mga artist. Daghan kaayong salamat Sir Luel ug saludo mi sa imuha sa tanan nimong maayong ginabuhat alang sa komunidad. Amping. So mga kong pasalamat sa inyo ma'am sa paghatag og higayon na maka-appeal ko diri sa inyong program og pasalamatan po na ako mga kapwa-artist na walay undang na pagsuporta sa Project Tabanog, ilabi na ang mga core na admin sa Project Tabanog og dili minila ginakalimtan og katong mga nitabang sa mua na nag-donate, mga nagpalit sa mga craft. So daghang salamat sa inyong tanan. Din ako plug na akong Facebook page, Loy Portrait sa Facebook, sa Instagram, and sa Twitter, og ang Project Tabanog naapod siya sa Facebook page. Sila mo mga kapuso kay babalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.